Guys, good morning. So salamat kayo sa mga bago na kong followers ug sa dili na ko mga followers, viewers. Thank you so much inyong suporta kanunay sa akong mga vlog ug content og wala sa ko dinhi. So thank you so much ug God bless you ug amping ta kanunay. So dako kay tagpasalamat guys no, bisag simple lang atong mga content kay moram jud natong kuan, mugawas atong talent pero usahay musay-sayo lang ta para enjoy lang nato atong kinabuhi dinhi. So kay di ta magdali og sweldo kay kung ihatag na sa kay tasan ihatag jud na niya kung kampo ta kanunay og dili jud ta mo surrender sa atong pagpaningkamot kanunay para sa atong pamilya. So ako guys kay thankful na kay nato nga kada adlaw gipukaw ta niya no. So karon guys kay kanang pasalamat nako sa akong mga viewers o followers o din ako mga followers kay ang ilahang mga reply nako din adjud dagko kay sticker, so right na jud na words. So thank you kay inyong tanan ha. So kay na ako'y kanang nakit-an sad nga mga usa ka content creator para nako mingon sila nga hunungin na taong kunyog send og mga sticker nga dagko kay sabay tayong aangat. So marto guys, thank you for watching.